Salamat sa inyo mga boto. Kabrikan natin, balikan na nato na onyo. Isumbong kay Boy Nonoy kay Papa J. Sumbong na sugid pa. Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Isumbong lang nakon ang akon misis. Mrs. Wala, naman. Mrs. Okay, na naman. kagahapon, Mr. Subong Mrs. naman. Amo na ginahambal, Brad, nga Maos lang. Pero di na maayo na, Brad. Kanang mahilig bitaw magbalos. Magbalos. So, Di gali na maayo. Budlay tanan na. depende. No, pero kung sa ingana abing nga sitwasyon, the more abing nagabalos ka, the more nga magdako ang problema. Pero siguro depende sa mga sitwasyon ka. Nan. Itago lang ako sa pangalan nga Rocky. Actually, ang gitext na ko nga number, Papa J. Buenonoy, o ang gigamit na ko nga number nga gipang text sa inyo hang sumbong, sugid na, sumbong na, sugid pa. Hindi niya nga ako number para di kayo mahalata, Papa J. Buenonoy. Kagitago na lang pa nga ako sa pangalan nga Rocky. Papa J. Buenonoy, kasal kami sa West sa akong naging misis. May duha kami kabata. Kag ang akong occupation. Isa ako ka tricycle driver. Very good. Saludo ta ng mga tricycle sa mga driver. Tricycle driver lagi. Tanan nga mga drivers. Saludo kita. Mapisan. Mapisan. Good morning sa inyo. Pag Drive Max mo, sir, ha? Pag Drive Nan. Max Coffee. Para likay sa tuyo. Ayan. Sa dugay na sa ngamon relasyon, Papa J. Buenonoy, as mag-asawa, nagbatsyag ako sa pagduda sa akong misis. Alak ka. Ayaw lagi sige duda. Duda. Nagduda. Kaya nga man, Papa J. Buenonoy, nakibot na lang ako sang isa ka beses nga permanente na lang siyang may ka-chat sa Facebook. Ano lagi ni mga Facebook mo? Facebook mo, bro. Gamiton na sa mga maayong mga butang. May mga butang. Papa J. Buenonoy, nangakon man nga misis, naga-part-time og obra as manikurista sa isa Manicurista. ka beauty shop. Are ka. Nakita ko ang pagbago sa kon misis, Papa J. Buenonoy. Sa panahong may cellphone na siya nga pwedeng makakonect sa internet. Kag nagbago na ang iyang itsura. Kung dati, Papa J. Buenonoy, normal lang ang iyang buhok, subong may pa-blandi-blandi Oy, na. abo. Wala man na problema. May problema. Part man na sa pagpagwapa. no? Correct. Kagang isa sa pinakapait, Papa J. Buenonoy, nakibot na lang ako. Nga isa ka beses, Papa J. Buenonoy, nga ginhulat namo siya sa panihapon sa among mga kabataan. Huwag na siya kapuli pa. Diin siya nagkanto. May milagro gidayan o ko natabuan lang. Yan pangita ko sa Papa J. Buenonoy, sayang giobrahan pero sarado naman. Yan pamangkot ko, Papa J. Buenonoy, ang gwardya pero ang hambal niya nakapuli na kuno. Abaw. Koy! Ginhulat ko lang pagkabuas, why gid ako katulog pagkagabi, Papa J. Buenonoy. Sa pagpuli niya, no, gusto ko mangakig pero palangga na ko ang akong asawa. Ginhambalan niya ko, Papa J. Buenonoy, nga nakiselebrate lang daw sila sa birthday sa amon upod. Abaw. Amo nang dito na lang kuno sila natulog. Agoy!
Papa J-Boy Nonoy. Dinin ako nakibot isa ka beses, kag isa kadlaw. Bigla na naghambal ang akong misis nga ginkapoy na kuno siya. Oy, abaw! Sa among relasyon. Abaw! Nangita ka lang sang bikil. Kapigaduhon, Papa J-Boy Nonoy. Abaw. Mao ba? Meldet do as part tambal mo. Papa J-Boy Nonoy, din na nagsugod ang akong problema. Kagamo na ning gusto na akong isumbong sa inyo. Kaya ginapunggan ko siya, Papa J-Boy Nonoy, nga hindi na lang kami magbulag. Pero ang hambal niya, Papa J-Boy Nonoy, kailangan niya ko nung maglakat kag magpaningkamot sa ibang nga lugar. Kag magsuporta na lang kuno siya sa mga kabataan. Papa J-Boy Nonoy, anuhon ko ni. Paano ba nakupunggan ang akong misis? Salamat, Rocky. Gang. Gang, Yes? ano ng mga gamit mo? Ah, Madayon ka gin? siyempre. Madayon gid ako subong eh. Gang, naningkamot ko ga mag-drive og tricycle. Para may boss na vlog na. Nag-drive ka makabataan. gani. Kabalo ka kung anong sipiat mo. Kabalo ka kung anong sipiat mo. Hindi na pag-ihambal ka mga sipyat kung importante gang para sa tuang duwa. Nag-drive Para sa ka mga gani pero kabataan. hindi ka kabalo magpuga. Hindi ka kabalo magpuga. Gang, issue ba ng dili ko kabalo magpuga? Yes, yes. Gang, ang mga kabataan ta, gang. Bahala na. Ang mga kabataan ta, anong tan eh? Ang mga bata hindi ko man inipagpabayaan. Hindi ka magkabalaka, magpadala ako, magsustento. Hindi na gid ako kabatas eh. Pigado na Gang, gid. maningkamot pa ko, gang. Paningkamot, bisan na naman ka paningkamot yan eh. Kay kulang gyapon. Kulang gyapon sa aton nga pangadawan-dawon. Gang, asay siya mag-drive kong tricycle, gang. Hindi na gani ako kabakal ka whisper. Ano sa man lang, gang? Hindi na gani ako kabakal ka whisper kay wala na kitay budget. Panapton na lang gani. Badyang na lang gani kinabutang ko. Gang, mag-sideline ko, gang. Mag-dispatcher ko, gang. Bisa pa Mag-dispatcher ko. Ang yun ako Dong. si Pingsky di Mapalaw. Dong, bisan si Pingsky dong. Anong si Pingsky ba nam dong? Kadamo nga si Pingsky. Mag-sideline ko. Mag-dispatcher ko. Hindi, kabalo ka si Pingsky dong. Ayaw lagi na kay Pingsky dong. Basta dong, Gang, mga bata, gang. Di ka maluoy sa mga bata. kaluoy gani ako sa mga bata. Pero hasta na lang gid kita sa kaluoy, hindi kita maghulang. Hindi makasustenere ang pagbiyahe mo. Mabuhi man ta diri, gang. Mabuhi man ta. Mabuhi gani pero Kadadlaw, garimit man ko, di ba? garimit ka gani pero hindi ko kabatas pa. Hindi ko kagwanta nga magminantinir kita. Dayok sa aga, dayok sa utod, dayok sa gabi. Ano na lang na permi? Gang, mag-level up ta, gang. Level up? Mag-level ta. Dayok man ron, dayok. Level up. Butangan na tong itlog. Hindi ako gusto. Dayok ka may itlog. Bisan pa may dayok na may itlog. Pero hindi ko gusto sa kamo sini nga pagpangabuhi. Basig, Nabudlayan na gid ako. basig di mo lang Nabudlayan mahambal na ang gid tinuod. ako. Di mo lang mahambal ang tuod. Di mo lang mahambal ang tuod nga. May iba ka na. Tama ba ko? Tama ba ko? Tama ba ko? Oh, tama ka. Oh, Tama ka. unsa ko no? Tama ka. Unsa ko no? Tama ka. Unsa ko no? Nga may iba na ako. Tama pa ko. May iba ka gin. May May iba ka na iba gin. na ako. Kay tungod, hindi mo mahatag ang mga panginanglanon sa... Hindi mo masarangan. Naluoy ako sa mga bata na paano na lang ang mga buwas damlag nila kung hindi ako. Kung hindi ako mag-kiss kay Tito. Sino na si Tito? Ginagwanta Siya ba? ko lang. Siya ba? Ginagwanta ko. Siya bang dahilan? Oo. Kay tungod ang balya, magupod lang gid ako sa iya. Ihatag niya ang panginahanglanon. Pero
Basta ihatag ko man ang iyang kalipay. Pasensya ka na, gang. Pasensya ka na, gang. Bisan dako ka, gang, pero wala kay Dats. Hindi ko sa iyo. Dako ka pagigugma. Pero gang, biyaan mo na gid kami. Hindi na ako magduwa-duwa. Biyaan ko na ikaw. Mama! Nak! Hindi ka magkabalaka na. Pabalik pa si Mama sa inyo, Nak. Mama! Pabalik pa si Mama sa inyo, Nak. Pabalik pa si Mama. Malakat ako kay lolo mo. Malakat ako kay lolo mo. Mama, wala naman ako lolo, Mama. Hindi, katong si lolo mo nga tagiya sa bikiri. Tagiya sa bikiri si lolo mo. Ano ba? Mama, ang bala lolo ma. Dalada mo tinapay, ma. Makaon ko tinapay. Oo. Pagbalik ko, anak. Pagbalik ko, anak. Pagbalik ko, anak. Baklanta ka, donut. Anak ka. Baklanta ka, donut. Donut enter. Sige naman, lakat naman. Sige na, babay na. Dira ka lang Gang. kay papa mo. Dira ka Gang. lang kay papa mo. Kandi, anak, ay palakat na si mama mo. Di ba palakat na? Papa, dapat malakat si mama kay mabakal sa donut. Hindi anak, hindi na siya magbakalog doon. Babay na lang. Babay na lang. Lakat naman. Gang, Gang, hindi mapagbiyay, Gang. gang. Gang, ang wala niya mamba ko sa imo. gang. Alungan mo ang mga bata kasupong siyang pag-alog ka sa imo. Gang. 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 Sige na, Gang, mapaliwaliwanay ko, Gang. Nag-text na akong papa. Anong text niya? Dear, where are you? Don't believe no more.